Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Paspos to eh. Dali na ba na mapuno ang Nati Station? Di na kalingkod. Sige. Paspasan na to. Ay! Gagom to dahan na. Diretsyor man. Okay ra ka? Wara ka na igo? Wara. Imo man din kong nabira. Gaganda ka sila. Kung di pa update si Carlo. Lagi. Thank you kayo ha. Sure bitaw ka? Okay ra ka? Oo. Okay ra ko. Pero nakuyuan giga. Oo. Need pa na ipungutana? Ha? Unsa man ka eh? Do, gi-confirm nung buda ko gud. Pwede naman tingalit ang mulabang. Hini lang. Nagkunit-gunit di kas likod. Naunsa ka? Nga, ha? Wai, wa. Kautoton ako. Ha? Magkaagig na ako eh. Wasi na ikog nakik-close gid siya nilang Carlo og Jed. Wasi na ko na hunap kung angayan ba siya. Huh? Girls, asa man? Gatuo gid na siya nga seryosohon siya ng duha. Klaro man kaayo. Gipasakayan na siya for sure. Klaro kaayo nga gauna-una ng babayhana. Og syempre, lalaki good. Mubaliba din akong unahan. Luoy lang niya kaayo na siya. Nagdahom. Pero sige lang. After niya sa search for the campus queen, may mulingi pa na si Carlo niya. Magsunod-sunod na niya na nako, no? Diba? Bisigid kayo ang mga tao para sa upcoming search for the campus queen. Ug wag kayo usa nga nakauna-una og punit ini mga basura nga gibiyaan lang dinhi. Ay. Ngano gyud ka ning mga tao sa? Nga klaro man gid unta nga gidili ang pagpatakag labay sa mga basura. Naapag yung mga trash can nga gi-provide almost every corner. Pero doon uban nga pagkabadlungon naman lang yun. Sige kay problema nila, no? Oh, no. Tanang klase sa basura na gina yung imong panguhaon, Sheila? Hi, Karen. What kay allowance from your parents? Ako na nihatag ni mo. Kaloisad ni mo, eh. Ako raman yung gipunit ang mga basura nga gibiyaan ra diha. Ako man yung ilabay sa trash can, good. Ayaw na lang kog kauwaw. Friends na gud ta. Sulti lang good if ever gutomon ka. Librehon na gyud ka. That's what friends are for, diba? Magtinabangay naman na. Karen, honest. Ako rin kining ilabay sa trash can. Dilinin ako ikip, uy. Okay, whatever. Basta seryoso ko sa kong gisulti. Just tell me if ever gutomon ka. Okay? Excuse me. Uy, yamot kidi kay ko siyang pananaw. Pahala siya, uy. Ay, hala. Ay, katriling mo, uy. Hala, kisa kay mahimong campus queen. Klaro na kaayot eh. Si Karen gid na. Uy, di kong ganahan niya, uy. Deserve mong guniya, te. Basta kung ako'y judge, first runner-up na siya. Kinsa man imong bet, eh? Siyempre, ikaw. Unsaon man yung taon ako pagdaog, gawa man ko'y apil-apil. Gawa ko maapil Uy, ko. kung ni-apil pa lang yun nagiunta ka, sigurado nagyutang daog, day. Grabe ate, uy. Lapad man sa natong atay, ana. Layo ra ko, anak nila, te, uy. Uy, Na, Karen palang daan, waratas kumingking, ana. uy, hala no, pagkahambol na lang ginintaw ni mo, day. And now, our Campus Queen 2024 is
Ledesma! A big round of applause, please! Yes! Nidaogin si Karen, te. Si Karen gid ang campus queen. Wa gid ko malipay. Te, kung nagpustaan ay patano, pildigid ka. Si Karen magid ang deserving sa tanan. Wag ka mapil. Oh, Bitaw, wa mo ka mapil. Oh, see? Sakto lagi ko sa. Kung niapil pa ni Day Sheila, wa na silang tanan, di ba? Wa mo lang, one day bagid sila. Oh, ha, da pa man. Nagkasilabot gid aroy mo da. Dali mo, magpadol sa stage na. Aron ini ka human, maka-congratulate dayon tang Karen. di ko ay. Di sad mi? Tarong mo pa. Di me. Di lagi, mi. Ato naman gani, mi. Tana, Jed. Tara. Kasi, kamo, di pa mo? Ato na mi oy. Tanan Day Sheila. Sigurado mo? Diligid mo congratulate ni Karen? Ay, Karen! Hello, Karen! Ay, doon na Karen, oy! Hi! Hello! Hi there! Hello! Hello, uy. Ingani ko na yung feeling mahimong beauty queen, no? Karen! Unsa na ka kung Miss Universe na nga akong atilan? Karen! Ay, Karen! Ay! Oh, hi, Ninyo! Hello! Hi! Girls, slow down! Oh my God! Tanawa! Nagpaingon din sila si Carlo o Jad. Sige na. Giveaway dayon mo ni Jad! Okay. Tell me if okay na ba di kani nga walk of poise? Okay na? Alright. Iniktungod ka ni Carlo. Ako din siyang flashan sa akong pamatay na smile. Oh. Nilikay? Nganong nilikay man siya? Ngano ka? Ganun itipas mo dado. Tuyok na nung tani. Naadid to ang queen. Kita pwede mag-alis sa ganan siyang kamahalan. Asulas kamahalan eh. Kamahalan. Fakto mo to. Your Highness. Her Highness. Kamahalan may Bisaya, anak. Do. Nganong init mo kay Karen? Basta lang. The more you hate Rabakuno, the more you love sad. Katawa mo sa tanim mo doon. Do, si Karen lang imo, be. Aron, wala ko'y karibal ni Sheila. Unsa? Ikaw kas kumurong buhangan ka. Sugas din mo eh. Lagi pa bumbuang nako. O, lagi. Di ko pabuang-buang ni mo. Pero, pabuang-buang ko ni Sheila. Asa naman to si Jed? Taod-taod naman to na. Niingon siya nga, on the way na. Huwag pa mangyapo. Hi, Carlo! Oh. Uwa ka mo tanaw sa pageant, no? Oh, nitanaw man. Kami na lang ni Jed o Sheila. Ha? Pero, uwa lagi mo doon ako after. Wa lang. Excuse una. Ayaw na, Carl! Wait sa! Oh, unsa man? Apil pa ka na sa lake? Oo, volleyball ko. Kung mag-meet mong muse sa parade ba, ayaw ko kalimti ha. Sorry. Nanaki partner. Pangitan laglain. Kinsa rin mong partner? Si Sheila. Oh, Ngano, may problema? ngano di ay. Ha? Unsa di na ani nga wa na ako. Carlo, tubag ako. Unsa na ani Sheila nga wa na ako. Ayaw na ko pangutan na anak, Karen. Tubaga lang ko. Shh. Hinay mong tingog, uy. Abi pa lang sa uban, uyab ta. So mauwaw ka kung masaypan tang may relasyon? Mauwaw ka nga ma-identify na ako? Ako nga campus queen? Ako nga gi-admire sa tanan? Imong ikauwaw? Ha, Carlo? Ha? Tubag ako! Tubag ako, Carlo! And there you have it, everyone.
stay tuned sa atong next episode. Bye!